Nga kunin yung tanan niya ang tawa ko anak ako kumagita nga. Luwas. Dinilalim niya ako anak ko anak. Hindi na ko makaya. Gibati o grabing kaguol ang usa ka inahan nga nangita sa iyang 21 anyos nga dalagang anak human kini nga na missing nga katapusan nilang nasayran ang nahimutangan nini sa dakbayan sa Lapu-Lapu dihang nag-video call kanila niadtong Domingo, Marso 16, 2025. Ang inahan nga nangita sa iyang anak mao si Rosemary Rizal samtang ang iyang gipangitang anak mao si Jerisa Marie Rizal, 21 anyos nga kasamtangang nagpuyo sa dakbayan sa Mandawi. Matod ni Rosemary, ang iyang anak nag-video call kanila. Lakipsab ang pagpadala ni ini og picture nga anaa sa sakyanan nga sigon sa sulti nini anaa kini dapit sa Barangay Mactan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Sigon ni Rosemary, ang ilang anak dunay uyab nga usa ka foreigner apan wala nila masuta kun gikauban ba kini ni adtong Domingo. Nabalaka na kaayo ang pamilya kay hangtod niining pagbalita wala makontak ang 21 anyos nga dalaga. Nagduda usab ang inahan nga gitorture na ang ilang anak base usab sa ilang nadungog sa video call. Uda ko nga gitorture na ko ang anak karon natuylas ako nga nga dungog ng tingog. Ang Brigada News Team padayon pa nga misubay sa hitabo ug dunay koordinasyon sa puwersa sa kapulisan. Sud kay ning pobrita way mutabang nato kay sa ilahang tan-aw ultimo lang. Una nari ko sa brigada ning dangog ko diri nila Attorney Juril nga nang hinaot ko nga matabangan ko nila sa kung problema sa kong anak nga makita pa lang kong buhi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.